Maayong hapon, Mindanao. Ako, si Sara Hilomen Velasco. Pipila ka residente ang apektado atol sa pagbaha sa Sultan Kudarat Province, epekto sa localized thunderstorms. Gani usa ka lalaki ang buwis buhay nga mitabok sa suba, pinaagi sa pagkapyot sa kable atol sa pagbaha sa Libak, Sultan Kudarat. Paymangno mga kapuso, ayaw kini sundugas sanglit, peligroso. Ang detalye sa report ni Efren Mamak. Bisan peligroso. Buwis buhay nga gitabok kining usa ka lalaki ang usa ka suba pinaagi sa pagkapyot sa kable sa Balili, Barangay Poloy-Poloy, Libak, Sultan Kudarat, Lunes sa hapon. Matud sa uploader, pugsanon kunong gitabok sa maong lalaki ang suba aron balikan ang iyang sakyanan nga nabilin daplin sa maong suba nga gikabalak ang maanod. Hinuon, malampuson kining nakatabok. Apan sumala sa uploader, hasol gayod kung dunay pagbaha sa mong lugar. Sanglit ang mong suba ra ang ilang gisaligan nga matabukan. Gani, dunay balsa sa suba nga maoy ilang ginagamit. Lakip mga estudyante aron makatabok. Busa, nanginaot siya nga mabutangan og tulay aron luwas na silang makatabok. Sa Columbio, Sultan Kudarat, gilayong girescue sa mga personahe sa MDR-RMO ang pipila ka magbanay nga natrap sa suba sa barangay poblasyon. Sa inisyal nga tala sa MDR-RMO, miabot sa 97 ka magbanay ang temporaryong mihiklin sa Regional Evacuation and Municipal Gymnasium. Gilayon kining hatagan og pagkaon og gamit pang tulog sa Kidapawan City, Cotabato. Muli ang sitwasyon sa Purog, Abukado, Barangay Singaw. Natanggong sab kining pipila ka mga residente lakip mga motorista. Humandaw dagat na ang kadalanan sa Barangay Singaw gumikan sa baha. Sa Barangay Perez, nabanlasan sab sa mitahiling yuta kining pipila ka mga balay gumikan sa kusog nga ulan. Sa tala sa Kidapawan CDR-RMO, upat ka gagmayng balay lakip 5 ka livestock storage ang nadanyos. Hinuon, walay angol sa hitabo. Padayon ang assessment sa otoridad sa hitabo. Sumala sa pag-asa, localized thunderstorms ang nagdala og pag-ulan sa pipila ka lugar sa Mindanao. Kauban si Gary Balantay, Efren Mamak, 1 Mindanao.